Maestro sa senior high school nga giingon nakikilawa siya minor de edad nga tinun-ang lalaki. So sulod sa usa ka lodging house bugti sa pagpapasar sa grado, gidakop sa kapulisan human nasakpan sa aktong gipahimuslan ang iyang tinun-an. Ani ang report. Misugot nga magpa-interview ang 24 anyos nga magtutudlo apan nihangyo nga dili una ibutyag ang iyang identity isip respeto kuno sa eskwelahan nga maduhig sa iskandalo. Gidakop siya sa mga operatiba sa Parian Police Station human giingong nagpatabang ang ginikanan sa 17 anyos nga tinun-an dihang nabantayan nini nga gidala sulod sa lodging house ang anak. Diha miresponde ang otoridad, giingong nasakpan sa akto ang malaway nga gihimo sa magtutudlo ngadto sa tinun-an. Gikuhadlok lagi sa usa ka maestro sa usa ka universidad dinhi sa atua nga hagbungon siya sa iyang English subject kung dili siya makig-sex kuno sa maestro. So nga to ang police na sa atong Women's Day, so together sa atong investigator. So ang dakong action taken, and after that we found out positive sir dito nahitabo somewhere panaagid sila nahitabo gyud na aktuhan gyud sila nga dunay sexual act. Gipanghimakak sa suspek ang aligasyon, batok kaniya kay matod pa. Igo ra siyang nagpamasahe kuno sa biktima kinsa maoy mitanyag sa serbisyo. Gikumpirmar hinuon niya nga nabagsak sa grado ang iyang tinun-an. Dungan sa pagpangayo og pasaylo sa suspek, doon na kuno eleksyon nga nakatunan ang maestro sa nahitabo kaniya. Walay nahitabo na mo dito. In fact, pagsud sa mga pulis, lagyo ra kay miglingkuran. So ang nahitaboan ni sir ang tinuod to nga hagbungonon siya. So he asked me nga unsa iya mabuhat nga makapasar siya nga para di siya kasaban sa iyang parents. So nana ko, no, we were not allowed to give special projects. So it's up to you. And ko remedial or summer class na lang. Sa pagkutlo nining balita, gipaabot pa sa kapulisan ang ginikanan sa biktima isip complainant sa isang at nga kaso batok sa magtutudlo. Kauban si Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.